Sisters ka brothers, this is Mary. Welcome back to my YouTube channel at welcome ka na rin sa buhay ko. Magandang dilag. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hello guys. So for this video, we're going to make a binignit. So this is unique binignit na makita ra nimo ang mga sagol sa palibot. Ang ingredients is saging, sagod and kamuti, and then that's it. Gabi. Pwede nimo sagol-sagulan bisag unsa guys kung magama ka og binignit. So guys, kung gusto niyo malaman yung mga process sa paggawa ng binignit, keep on watching. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hep hep! Hi guys! So guys, this silong mesa. Alaming nga guys kaya na haling mga me guys. Manang nabot namin kung owan. So guys, ayun yung kapatid ko. Kapatid ko yun guys. So, wag na natin patatagalin pa. And 3, 2, 1, let's go! Yan yung mga ingredients natin sa paggawa ng binignit. Muna ay sagu, then kanang color brown is landang. Muna ay landang sa amua. Muna ay saging. Muna ay kamuti ng pinanitan. So, di ba basic ingredients ra nga makita ra nimo sa imong palibot. Sama na ang saging. O, di ba? Imo na nang mapalit sa imong palibot og na kay tinanom, pwede na nimo sama ng landang, sagu. Yan ha, mapalit na sa tindahan. So, kailangan sagulan ni mga na parang malami ag imuhang binignit. So, di ba panitan na nimo, and then panitan nimo tanan, inighuman, slice nimo gagmay kay parang dali ra siya maluto. Kung dagkoon magud nimo dugay siya maluto, dugay malata, di ba? Gahi pa inig usap. So nga na mo na pilit nga pabukawan, mo na himuon ng binignit para mulawot bitawag imuhang binignit is nice is kanang pilit. So you hiwa-hiwa, you will slice the banana, o di ba? I-slice yun po nimo ang kamuti o paspasan na tog slice parang dali ra. So okay, nasa kamuti na punta mag-slice, di man makayag manumano ra, so gamitan jud nato og chopping board. O di ba paspasan na tog hiwa parang dali. Gamitan na to sa itong pinakakusgan. Nakitan ko na! So guys, magdinurog kami kamote. Kaning kamote. So, ito pong saging. Pinalit niya. So, ito pong saging. Tinagtad niya. Dalawa na saging. Kanin guys. So, napos mo nag-kuan pagkalbira guys. Goodbye! Iwo! Ato na, tari! Ato na, Labs, inga na mong pamaagi dari sa mong bukid kung magdungag may magluto mi o naara ato ang pilit. So wato na natong malata kaya itong pabukawan, kaya itong manggipabukawan, di ba? Wato na natong malata, o di ba? Kay kuan parang lami siya kanon, o ilunod na nato ang atong landang. So muna'y magpalami ug magpa-brown sa ato ang pilit. So nood natong ilunod is aglandang. Idungan na nato glunod sila parang dugay manggod na malata mo nang idungan sila glunod, o di ba?
Narag atong landang. Lami ng landang. Daghay klasig landang na dagko na sa boy gagmay. O di ba kanang gagmay kay nice mo ng gagmay. Charot. Oh, that's it. Huwaton lang nato. Silang maluto, o di ba? O ana unra jud na siya. Huwaton kuraw-kurawon nimo parang malawot. Lami jud na siya, as in lami. Lami jud na kaayo. O di ba? Na brown na, o di ba? Kusog mo siga among kahoy kay basta ako mga hoy. Kusog jud na mo siga. Di ba murag imong gugma nga gadilaab. Huwaton na itong maluto, huwaton. And then, pagkahumanan na mga kalabs, ato ng kanon. Char! Sana all kanon. Sunod na ng ilunod is kanang kuan, saging. Pawahig lunod ng saging, diba? Kay dali raman na, pila ra po'y kinabuhig saging. Lahi raman sa landang o sa sagu. O, diba? Si mama ang tigkuraw. O, diba? Ilunod na natog saging, and then you mix it. And then, nanay kinumot daan nga lubi, parang dali ra, no? O, diba? Tarungon dyan mo nagkaraw kay karaw-karawon dyan na nimo kalingaw kay mo dukot na naslubot mga kalabs. O, diba? That's it. Kumanda na, butangan ng kamay para malami. Depende nimo, depende sa taste nimo, pilay gusto mo ang ibutang na kamay. Nagadepende maguna nimo. Char. O, diba? Kalami. Gatanaw ko mama. Kaya ako ay nag-andam sa mga ingredients. Sa human ana, you put ginataang lube. Ginataang lube. So, ag lube, napunitra na sa among palibot kay daghang mga lubi dari. Pwede ra nimo makawat. Char. So, inga na. Pagkalami sa binignit o binignit na huwato na lang nimo nga mo so dapat saktuon pa nimo sabaw ka ng insakto jud siya. Bantayan na nimo kung magluto ka binignit kay basig anhoy na imong binignit, diba? Naluto na ang binignit na. Tinawa. Mga unta guys, kay lamin Inig guys. Gawan naman Ito mag-exam. pumanghog namin guys, kutong gatas o butang ang gatas. Irag-ari. Hi guys. Na, irag-ari do. Irag-ari. Hi guys. Irag-ari. Tuwa ka ng kitaan. Di agi butang ang kamay guys. Sa audience. Antam is na guys. So guys, mga antam. Magbod-bod. Init guys. Mami. Siya, jarot. Natiraga mo mga way. Guys, lami guys. Lami. Awa ko kit awa. Wa ko kakikit Kamayan.
Si Udo gahalo ka mong kuan. Gata? Mga unta. Mga unta. Si ana kay mag abay ta kay parang makita si Udo. Natulo na! Labi. Sakto naman yung kamay, anja. Yung kamayan pa din, oh. Ang ngipon. Papa, ano? Po! Apa pa dema? Basta. Trabaho sagdan. Maka, jalit mo na tambot ba eh? Mama, ina. Ako lang magdawag, may gulo ni. Mune. Imo ha. Thank you guys for watching my video and see you again in my next upload. And don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye.